asa ka? Hala kay tour dari sa ang kuan. Golden Berry Hacienda. Asa ang golden berry? Asa ni tinanom ni si Ja? Di turu diyan ha. Kani ba? Hala, Ang kanan. hala sige. Jara purami, nagluto-luto malagi ning luto. Lami ana. Jara, ew. Antioxidant na ikaw ah. Ating challenge dun guys. Sama ni. Tilawi. Di ka ko mahilo dali. Patay na ta ko, di ako sing adlaw dan kinaon. Dili, tilawi lagi ka. Arti ka ju. Mura man lagi nig Jackstone. Lami lagi na sige. Tilawi la, tilawi. Murag Jackstone. Di lagi mahilis lagi na lang itong jackstone kay di man to mahilis. Lagi, kita beto ka ahon ni kaon ko. Ah. Okay, 1 2 3 go. Busa-busa ba? Huy, kalami ira ituti ko batasan. Huy, lami man good. Lanto. Di ka ako ra. Lanto. Arang lami ah. Uy, Highlando, adas lando. Arang lami anak ako manguha ko na. Ha? Tawag ka to stiri dan, di ba? Lipay lagi to. Tire! Kada imo paborito. Da kay paborito dare. Eh? Ara jeng lami adun, ug ako dun na. Ha? Jeng lami ana. Jara? Eh. Adun. Ngi. Lanto man. Sir, lami am good. Isa pa last try. Diko. Soji. Diko. Adi dun na maadun ang imuhang gibati. Tambo man ni. Ah, Para sa punang kuan na tambawa. accident eh, search golden berry. Lami adun. Isang in English ng golden berry. Ya pa dyan. Sana na yan. Tinimana ni. Yan. Hala, grabing daghana. La, di hapon. Na. Dagan si Tiri. Yeah. Ne, dagan. Jara mga kuan, ngi, lainon. Tuka-tuka. Ara dyan kami ah. Ala ito Mur- rin ako atin. Mura lagi nig sili. Tilawi ah. Tilawi. Diko. Tawa, apa Tiri? Palagaw mo ni Tiri, di ba? Tarawa. Mo na gitawag sa tawag nito. Golden berry. Mo na kuan sa golden berry. Jara Lanto. Six. Yak. Ay na sa Bible. Mo mag Ala, basi ko kaniwang ni. Yun, arang lami ah. Tambor ba dinu? Lanto magod. Na, Tiri. Ano, wala gunang buwak dun, arang lami ah. Ay, oo, to ah. Kuha, Tiri, pamukutin. Guys, kani guys, arang lami ah guys, di mo magmay. Dun TPRT. Lami ka bas di mga ud. Lain. Lami ka na sa bike. Suwaji lagi dun. Di lagi ko yung natagamtam na ako lain. Lami. Ngi. Lami ah dun, ikaw ragaji, di mo tawag na ni. Kanaanad. Oh. Lami ah, kapit sa tanawon. Lanto manggod. Mahal mga good. Uy, mahal ang kilo na ni John, tag-$1 million. Tiaw! Jara. Kani, Diyan kayo sagbot raman ay sa ato. ini isang butas na basta. Tagsa na laman ni Ron. Hara ganing pinimanan. Ado mo sabag hagad is dani hagad dagong. Ya, dia. Lagi ni mga sa. Kusog na nga og ingana. Ngi. Bright o guwapa. Buntugan kay gwapa ka purami. Kay Mga hiraman day kadanig mamupo. Ay mao di. Mga ding tambok. Kaya naghampi na ko og Dahang mga daw. golden berry. Balimbing manina, balimbing. Na. Ang forma o balimbing. Na bas ilang flu kay dili ko kuha kay diyan na sa bagay kang imo na
Hindi mo ko ka. Daghan mo ko gawiran. Di anday po balikan na po ng uban. Tayo na lang yung Tik pa ni balikan yung tinimanan, batasan. Adto magsaba ha guys, ugaan lapit. Hala ako ra ba isang suspect? Tujutas Supreme Court. May tatas 40. Ngi. Tujutas Husgado. Di na ka na videohan. Iluod ko. Uy, karabing artiha po ni tawhanan ni Kalamira. Nami lagi. Kani bang apil pa rin. Lain lanto. Ha? Kani nga puwak. Kami pa rin. Hoy, adyo na na kay hugaw na na. Tambak kinoon eh. Ngi. Tarawang. Adyo. Adyo kay ning kuan na juta. Kamaga na nagmagamit ko. Oo. Ganing bataan ni. Bukasan mo lagi. Ay, di ko na face dangin. Hugasan na kuno. Ew, tiri. Nipis rag panit ni Ja. Jara. Lami ka jo guys, dun arang artiha. Labura pag kubaw lam dun. Kubaw man be, lami man be. Dana pa ikok. Lam dun bro. Tira. Adun din, adun. Ano nang pinuwakan? Na, adun lami adun. Balimbing manggod na. Eh. Jara. Paborito lagi na mo. Ngi. Kaya di kami katulog. Di apo ko sa. Ganda gan hatag ko no. Oy, pangwagi mo Rosali. Pangwagi mo. Dali dun. Aduh kanin mo dari hakada pa sa katinimanan. Di apo dia. Alagi jud ning mga bataan mura mag Mga patay gutom mga kabuang. Lami man gud ni. Dawat tadang. Lami, susala lami sa dani. Laka. Kami ko ay. Kuwaring Ang pinatan. nangayilo na. Kani okay ni. Grabe susalim ano ra magilo ba idang pwesto. Uy, Ginoo ko. Sana all. Salitas. Lami ang good jun. Tawan man tayo. Tagay mig apple ben, di na may mungag nga ni. May pa ni. Napa na? Na. Di ang bigas nila na. Kita jun. Gagmay. Wala na namatay. It's a prank. Dara daghan na sila kanunon. Kanunog langgam, mga langgam maning mga bataan eh. Langgam. Sama lang ka. Uy, mahal ni uy. Sama lang ka. Halagi na ilaparo ni maning cellphone. Ano ba?